Anesthesia alang sa mga dental clinic nga gamiton alang sa pag-ibot og ngipon nagnihit. Yangkon kini sa Talisay City Health Officer. Adunay live report sa Femari Dumabok. Fem. Yes, Lan, mato ni Dr. Lino Alanzado, ang Talisay City Health Officer, nga nasinati ang pagnihit sa supply sa anesthesia sud na sa duha ka buwan. Sa programang aksyon agad sa barangay sa Dakbayan sa Talisay, gilinyahan kining dental vehicle bisan kun udto na ug bisan kun ang uban kanila na balibaran na. Sa matag simana nga dental mission sa Dakbayan, moabot sa 25 ngadto sa 30 ka mga tawo ang maalagaran pagsunod sa health protocol. Apan giangkon sa City Health Officer nga nagkulang karon ng anesthesia nga ilang magamit. Sa karon ni hinagi nilang production sa anesthesia, no, and it's a nationwide problem. So kami sa pagkakaroon na pa may supply nga makuha gikan sa province ug sa DOH, pero eventually mahurot ra gyud kay kada Thursday ba mi naga dental mission. Gipahibaw ni Alanzado nga ang suliranan sinati usab sa mga dentista sa mga private clinic. Probably pag open nato karon nga naghinay-hinay na ta na wala sa siguro sila nag mass production atong COVID time, no, for 2 years. So karon nga ni balik na og sugod ang mga dentist o dental extraction murag nakuratan sa siguro mga tao ba daghan magpa ibot niya mo nang nagamay ang supply. Kining apuhan uban sa iyang anak ka manghuran og apo nga sayong milinya aron makabenepisyo sa libreng ibot sa ngipon. Nitugan nga dugay ng ibtuno ng ilang ngipon apan nalangan tungod sa pandemya. Kay gidili man kaniadto ang mga services nga dunay physical contact. Hingo iyahang kuan bag-ang ba niya. Ako untang hiluhon niya. Di mo madam, nagsanga yung ngipon. Muna ako nang gidadire niya. Pare kani, gasapaw yung ngipon sa ubos dire. Ubos, kuan gasapaw-sapaw man. Muna ako ipaibot. Gunos araw tani gusto ni mong papaibot man Ato pang wala pa untay pandemic. Sakit ng dugon. Sakit ng dugon. Sa Pikas Bahin, gituyo sa GMR TV Balitang Bisdak ang pipila ka mga butika sa Dakbayan sa Subo. Din matod sa mga tindera sa butika nga nagnihit usab ang ilang supply sa anesthesia karong buwana. Hurot-hurot sad, ma'am. Mga pila ka bulan na ka ba? Kuan na, baguhay naman. Karong bulan na lang. Unsay rason man sa inyo ang kuan supplier? Wala sad kay idea, ma'am. O kuan, wala sad guro sila. Urot-urot ma'am, kay diri may usa ka customer na mo na doktor to. Murag labangon siguro to, asa to siya na dentist. Nako, nakapalit sad to siya na mo og daghan-daghan to yung napalit. Karon Kay urot-urot na sa ubang mga oh, urot-urot sad na mo. Lan plano karon sa Talisay City Health Office nga mo-order ng daan og supply sa mga anesthesia sa Provincial Health Office o sa DOH aron di mabalda ang ilang mga dental services. Lan? Salamat, Femari Dumabok.